Maayong adlaw ug welcome sa Code Eskwela. Karon ang atong hisgutan ang fields. Una ta mo padayon sa unahan, akong ginahangyo ang atong mga viewers nga mag-subscribe ta sa atong channel para updated ta sa bag-o ug umaabot nato nga mga videos o lessons. Fields. Unsa kining fields? Kining fields usa ka variable no nga ma-declare na to sa sulod sa class or struct pero dili siya sa sulod sa methods. Okay? Or mga methods na to. Ang fields pod or field usa ka or pwede siya mahimong private or public o pwede pod mahimo ang mga fields na to as static. Okay? So unsa ni siyang mga porma aning mga ipangisgutan nato kaning private o public o static. Okay? Dito ta sa ato ang example. Okay? So diri na atay basic lang kayo nga console app no natay sulod diri sa atong main natay code diri. So diri ta mag-focus sa line 14 kani. So diri sa line 14 na atay gi declare diri nga variable no nga of type player. So unsa ning type player? Kaning player usa ni siya ka class. So unsay porma or definition aning class nga player. So mo ni siya. So ato ang i-focus atong attention karon diri sa player nga class. So diri sa player nga class naatay nagkalahi-lahi nga example sa kung unsa ang porma sa fields or mga fields nga naa sa sulod sa class. Okay? So diri sa line 24 naatay gi-declare diri nga field. So kani siya kani nga declaration nato field ni siya, meaning kani siya nga variable na belong or iyaha sa player nga instance or usa sa instance nga iya sa player nga class. Okay? So in this case, since gibutangan nato private nga keyword or modifier, meaning private ni siya nga ID variable, meaning diri lang ni siya sa sulod sa class player. Okay? So dili na siya accessible or pwede hilabtan sa outside nga code. Okay? So ang isa pod ka field na to is or ka klase sa field is kaning public diri sa line 25. So natay gi-declare diri nga public string unya name ang pangalan sa field. Although wala ni siya or gina-allow ni siya pero dili ni siya recommended no or dili ni siya kaayo ideal nga klase sa field. Okay, so ngano man na siyang ingana or dili siya ideal ato na siyang may balance sa sunod nga example nato. Okay? Sunod na atay static nga field diri sa line 27. Unsay pasabot aning static nga field? Meaning kani nga variable kaning for example kaning variable nato nga count or field nga count or static field nga count, gi-declare nato siya, meaning ma-access lang na siya pinaagi directly sa player nga class, so dili siya via sa instance. So unsay pasabot ana? So balik ta diri sa ato ang main nga method, static void main nga method. So diri sa line 14 nag-declare ta og player nga variable. So gi-assign nato or gi-set or assign na to ang name niya nga property or nga field. In this case, name siya, no? So, kaning name, pag that name nimo, automatic, ang mo ni siya field nga sulod sa class niya. Mo ni siya ang accessible. Okay? So, in this case, since public man ni siya nga field, automatic pwede ka maka-edit or maka-change or maka-modify sa value ani nga field. Okay? And then, ato siyang gipa-output sa console, line 16, and then diri sa line 17, di ba naatay gipa-output po sa console. Pero in this case, player.count, meaning kaning count mo ni siya ang kadtong static field nato nga gi-declare diri. Okay? So nakita ninyo no nga ang difference aning field nga name o kaning static field nga count, meaning ang kaning field nato diri nga name, available ni siya sa instance or kanang nag-declare kag variable nga of type player or sa klase sa class nga player.
kaning count available lang ni siya directly sa player nga class. Dili nimo ni siya makuha kung mag-instantiate ka or kung mag-declare kag variable of type player. Okay? So mo na atong hinumduman, mo na difference. Pag static gani ang ato ang field kani available lang siya or accessible na siya directly sa class. Dili na siya available. So kung for example there is a player nga variable na to, kung magdata wala to siyang count ha. Dili na siya makita tungod kay kaning count na to nga static field na belong lang na siya directly sa player nga class. Okay? So nga na atong hinumduman. So ato ni siyang padaganon fields. Okay. So padaganon na to siya no para makita gyud nato ang result or ang output. Basic lang kay siya. So ang output na to is player that name is John Wick and then player count is 0. Although there could be something wrong pero as an example lang na siya sa ato ang player that count. But ideally kung mag-add kag player, iba mo dugang kung pila ka or mag-increment ang number of players. Okay, so mo na siya. Karon dito ta sa isgutan nato nga kaning public nga field. So nganong dili ni siya recommended? Tungod kay ang isa ka drawback man gud aning direkta nga mag declare og public nga field is anytime pwede na siya ma-change without kanang ano kay siya dali lang siya ma-change within sa code nimo or whatever logic nga kuan. It could be nga accidentally ma-change nimo ang name without any sort of kanang validation sa data niya. Okay? Say pasabot na ko ana. So karon naata ato sa ning i-comment out ning public field nato diri sa ubos natay property diri nga declare no. So kaning public string name. Tapos karon sa name duha ni siya ka sistema no nga ang field na to dili na to i-open up as public field but then we have this private field nga name. Okay? So dire mahimo na ni siyang property and then i-consume na to or i-manipulate na to ang name nga field na to as private. Meaning, kung mag-assign kag value sa name, pwede ka maka-add og validation logic. So, for example, diri sa set na to nga part or nga section or nga block, before ta mudawat or mag-assign og value sa atong name, pwede ta mag-add og logic diya nga mag-validate ta kung unsa atong gusto or proper or valid nga value lang atong gusto nga dawaton. So, for example, sa atong case dire, kung ang value nga giset niya or ang string nga giset niya is more than 8 characters, if value is that length is greater than 8, then mag-throw tag error. Okay? Meaning mag-release tag error kung sobra siya sa 8 characters. So, nga na ang logic aning kaning section dire or nga block sa code. Before ta nato dawaton ang value niya i-assign nato sa name. Okay? So unsa na siya diri sa actual nga mag-consume tag code. Okay? So for example kani player.name is equal to John Wick. Karon kung ato ni siyang padaganon, ato lang sang i-ano ha. So pag ipara na to siya, na ay ma-generate nga error. Nganuman, tungod kay sa ato ang set nga block, meaning magdawat ta og value, ang length niya is pila? 9. So meaning, dili na to na siya i-accept or mo ni ang logic na to nga mag-cause nga mag-error ang ato ang code or ang ato ang setter. So, meaning mo ni siya ideal nga paagi, meaning dili ta mag-open up og public nga field kay there could be instances nga accidentally maset ang value and then maglisod na kag trace later on sa imong code kung daghan na ang giambak-ambakan anang field nimo nga gigamit ana nya direct lang siya nga maka-access ang kung kinsa man nga mga client or consumer aning code nimo or kaning class nimo nga player. So ingana siya. So kung i-open up nimo siya via aning
property nimo via getter and setter, meaning mas greater ang control nimo sa pag-assign sa value. Karon, for example, ani, since sobra man sa 8 characters, pwede ka tanggalan lang natong space para maka-continue ta. O, di ba? Meaning, gidawat niya. So, walay error nga ning gawas, meaning valid ang gi-assign nato nga string sa atong name. So, mana siya difference sa katong direct nga mag-declare kag public nga field compared sa katong i-private nimo siya ang field as mahimo siyang backing store para sa imuhang property. So, diri na nimo siya ma-open. Okay? So, ang get nimo nga setter, get nga code nimo, code block, return lang niya ang name. Okay? So, there's more control if you do it this way rather than directly nga mag-declare ka og public nga field. Okay? Mo na siya ideal nga pamaagi. Okay? So, mao na siya ang fields. So, atong hinumduman no, nga ang fields usa ka variable nga iya sa nabilong sa class. Okay? Dili siya sa sulod sa mga methods. Iya lang yun sa within sa sulod sa class. Pwede na siya private or public, and then pwede po na siya static nga field. Okay? So, ingana ang fields. Sa kanunay, uban nilang kuninyo o magpadayon kita sa pagtuon din hilang sa Code Eskwela.